mga bayong mga kaisang bingay, no? Mga mainit kita dire sa kahaponon dire sa daplin sa baybayon. Kape ug pan ituslo. Oh, mo na nindot kay mga kaigsunan. Nami kayo. To mga bay, mga kaisang bingay, kumusta ka mo? Kali. Kuyo kita, no? Nindot kayo sa kong loyo, of course. Walay makalupig sa view. Ang ato ang sunset along the beach. Of course, mga bay, mga kaisang bingay. Ngayon ta, ato ang Johnny Francis. So mga bay, mga kaisang bingay, kumusta ka diha? Of course, ano ni naka-best dire, oh. Mga pita ba? Oh, sunset ba? Oh. So, kinsay ganahan nga makigkuyog nako di mga pita istorya yata mga kaigsunan. Naati ka uban diri, no? Actually na silang mama o si papa o iyang mga pamilya. Pamilya Mata, shout out kaninyo. O pamilya Despi nga na diri. So, mainit tita atong interview ni atong mga kasangkayan. Oh, labi kisay na diri. Mama Betty, ang walang kakupas-kupas na Mama Betty. Shout out diya ma. Oh, diba? Oh, napa? Perte ka. Susoy, grabe ang view eh. Ati Gigi, ganahan mo og service. Massage nga special kayo. Tawagan natin Gigi. Papanilo, walang kakupas-kupas. Napuno pareho gid kamariho gyud mig tanan no. Nagbit-bit na gyud ay migpaano kuha na. Toslove jud mga kaigsunan. Toslove ni toslove. Wala pa, nayabo. So kalami. Kainit. Oh. Ano ba? Ano nga ba? Dili ma, ang pan. Ituslo sa kape. Para na to para makabalo ka. Ang kape, gopol ikaw man. Ang pan ta Francis. No. May sila hugasan, waswasan dai. Waswasan sa kape. Nya kaunon. Kaunon. Nya ikaw man ang kape imnon. Ang human ng kape imnon. Perte kayo. Lami kayo. Mo na. Lami. Na. Sabi mo masultit eh. Sa lugar na to rin nga perting nindota. Wow, way bakalupig yun. Perte Very kayo. nice, good. Bisan pagtanaw na to na. Nindot kayo. Pan. Mo na niya mo. Pan na ginawa, no? Pero nindot kayo sunset mga kaigsunan, no? Ang reflect sa sunset. Mana way makalupig. Nice kayo. Maligo sa karon sa mga kaigsunan, maligo ta. Ay, padung na hunas na sad. Isda mga igsoon. Dali mabaligya ta. Palitan mo isda nako kay Black Lapu-Lapu. Mga bay, mga kaisang bingay, Black Lapu-Lapu na ginawa pa sama sa inyong gugma ng ginawa pa.